may buntag sa tanan, no? Yan nasad ta mga buyo na punta sa labaw makagagahom atong pasalamatan ang adlaw nga miabot na usab sa tong kinabuhi o magampo ta labi na gyud tong akong mga kaigsuonan adunay mga sakit ug bulatian. Kung gusto mo magpatambal do lang mo nato ang ato ang pagpanambal diri inubanan ng mga pagampo iyong igsuon Dodong Boy Sir uban ko magampo ta. Ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Diyos na Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagkaigom ang ngalan. Diyos ka namo, imong harian, natuman imong pagbuot sa iyong taong ngayon sa langit. Ang kalanon namo, sumatag adlaw, ihatag ni panamo, parang adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan, sa kami, ikan sa mga dautan. Ang ito mga amahan, Lord, salamat na usab sa tugang sa aming kinabuhi ng adlaw ug sa mga ginbuhaton, mga hinaot ni Ginoo nga imong hingayidan, imong tudloan sa among pagbuhaton labi na gyud sa atong pagpanambal, Lord. Mga hinaot ko nga imong kanalanginan kini sa katong taas ug pagtuog pagsalig sa atong gibuhat labi na gyud kanimo, Lord. Hinaot nga imong untang ayohon ang ilang sa kabulatian. Pinaagi sa pagpangamuyo namo pagpasalamat ug labi na gyud usab sa mga gibuhaton nga diin sa kanunay among sanggunan diha kanimo ug makahatag unta kini og makatabang adto sa akong mga kaigsuonan labi na among pagpanambal, Lord. Naot ko nga imong kanalanginan kini ug ang mga tawo usab nga dunay pagsalig pagtuo diha kanimo maayo unta ang ilang mga sa kabulatian, Lord. Wa ako nabuhat kundi kini garantian nimo kining tanan, Lord, akong ihalad ang naulahin akong adlaw sa akong kinabuhi diya sa pagtabang nako sa akong kaigsuonan o gilabi na gayud sa pagtudlo kanila nga ikaw lang ang among bugtong paglaom o ang amo ang mga gibuhat among isang guni diya kanimo o kining tanan among pasalamatan o dako iyamot kining tanan, Ginoo, among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among maluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Mga kaigsuonan nako, no, salamat kayo sa inyong pag-uban nako matag adlaw sa akong mga pagpangamuyo. Labi na gyud usab sa inyong pagsalig pagtuo. Kung kamo do na mo mga problema, labi na do na mo gibating mga sakit ug balatian, diin mo tuo mo ang mga pag-ampo makaayog balatian, do lang mo nato. Niara ko dinhi sa Davao City karon dinhi sa may Nyuloon, Mental, Davao City. Mao kini ang bag-o na kong balay tambalanan. Niara ko dinhi napita o nagapasalamat ko daan ninyo labi na itong nakaduol na to diri. Salamat kayo sa inyong pag-uban o sa inyong pag-share. So please subscribe, follow sa ako ang mga Facebook live ug uban sa kanunay sa ato ang mga pagpangamuyo pagpasalamat sa Dios. So salamat kay ninyo guys. Please share, likes and follow sa ako ang mga social media account. Dodong Boy Sir, inyong igsuong mananambal binisaya. Donation lang atong pangayoon diha kaninyo mga kaigsuonan nako. Salamat. Good luck. God bless.